Bulahan ka sa mga babae nga tanan, Lucas Kapitulo 1, versikulo 42. Ngano man nga si Maria bulahan man sa mga babae nga tanan. Unang-una, tungod sa iyang pagka-immaculate conception. Gisabak siya sa iyang inahan ni Santa Ana nga walay buling sa sala. Kay giandam ang iyang sabakan nga mamahimong inahan sa Dios. Ikaduha, ang iyong pagkainahan sa Dios. Ato nang gisaulog kada Enero 1, bagong tuig. Ikatulo, ang iyang perpetual virginity. Birhen siya sa kanunay, putli kanunay, bisan pa human siya nanganak ni Jesus. Ikaupat, ang iyang assumption, bot pasabot, gid saka siya sa langit, lawas o kalagid, ayuman siya sa mga anghel, buhi siya saka sa langit o hantod karon. Manay atong gituuhan. Ug ang musumaray siya niyang paggabiran sa kaudang lupig, yung gibuntog niya ang sala. Wala gid siya matakdi sa